Jeffrey Morales, and then may partner ka po na ko dari si Randy Tayat. Kumusta ka mga tanan? Asap kita ha, always say a prayer mga kaisunan. Thank you kay Lord, yung mga hatang namang grasya, mga tag-adlaw kaming pung, at mga pag-ampo panalangin nito sa itong nabang pagkagahong. Magpasalamat kita sa adlaw tanan. Okay, salamat kayo mo Lord, salamat kayo. O ako silang i-shout out sa mga si John Wilbur, Pino, diha sa Kalawisan, Lapu-Lapu City. Mayang papaminaw yung taga Kalawisan. Irabi na doon pinuog yung familia. Kusog ang atong programa itong napita. Gikan sa unang radyo, unang balita nila ni Ken o ni Arnold. Ngadto na sa gabi, laos good, no? So what's the style? Tanan, naminaw na gitaw na si Biliban ko ng taga Kalawisan. Ilabi na ni John Pino Wilbur. Okay, thank you John. Og, pero may gala na itong suat tampo ato at imanon, no? Pinada, kinisus sa kababae. Nga nagpatago lang sa nga digna. Inigibatan na doa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan, ang atong singer, si Digna. Ina akong problema, bahin ni sa among suod nga silingan, nga pwerte gid nilang kumputa. Why adlaw nga di mag-away? Pero human og away, ay sweet naman sad. Pero mao lagi makuratan ta kay mag-away magkalit. Pero aron yung masabdan kun ngano nga na problema ko ini, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Ala, kulawan ako unsa ko taon ron. Ay, ko presa umara ha. Oh, so what? Nagduukay kugihan ka, ha? Ala, no. Nagduukay kugihan ka? Oh, so what? Oh, so what? Day, Oh, my ha. kambot uy ngano na ron uy dong. Ano na, day? Ano na? Sila si Marichona. Si Marichona og Parikanor nag-away na sad. Ay, kasi kung saan na? Bida. May mga lagupong kong hitabo. Eh, saba mo kayo. Ang ilaw na Ito, unsa na ito, sila ito, diha. ito. Kahit tingali bahiga na yung kanong parikanor si Marito na taon. Dali, ito, ito. Pre! Marichona, parikanor! Ablihi me. Pre! O manitingog ko, ablihin na lang na. Pumantin na ng kahi. Oh, uy! Pre! Pre! Hala. Nangaon man lagi mo diha. Baya, no? Parikanor! Murag, kaagdahon ka na mo. Oh, dalbi. Oh, bigyan mo. Wait ko din na. Oh, naunta din ka. Ay, Bila ko naunsa mo. Naunsa mo. kuyawan man tao man ninyo, pre. Uy, Mari, naunsa mo. Ay, wa, mari, uy. Nagkagwaay na mini. Pari mo. Pre, naunta din, pre. Ay! Mo ni kalakis among silingan. Kalit lang away, kalit sa kasweet. Mahibong lang tabag na unsa na. Unya. Dahil unsay ko ang itong ipumpra. Uy, ang mantika di ay. Wala ba tayo mantika di ay? Ano ba? Asap ta palit matika ni. Eh, sa atong palitanan. Ako nalay balik, be. Dini na lang ka. Bantayin ang mga kinumpra na to, ha. Dali ra kayo ko sana. Sige, sige. Aril ko atin mo diri ha. Oh, sige, sige. Ay, ko man dayo yung lista sa among palitunon dayo ang tika taon. Pre, Oh, pretenso. Ikaw ni pre? oy, Mari, ikaw ni. Maradona. Ikaw ni. Ngumpra sa mo? Oh, pre. Asa pre kanor? Ha? Ang putog asa to. Panuhak. Galit malalawagtang. Gadanghag malang tawhan, ha? Bayahan no kasi ni bawo to. Banda bawo to pangitaro ni mo Mari. Ay, dap. Sa dito, oy. Tiguang na to. Di na to masaan. Ano na? Wait. Umiyo mo lang ka? Oo. Yo, ano So what? Hado kang masaag ka? Ha? Naniguang naman ang kadinis carbon, hado ka lang gyapon masaag. So what? Ug masaag ko, unsaon man ako pag uli, uwa mo ko yung kwarta dire, usa may akong iplitit pa ng uli, eh. So what? So What kay mga tiil? Di maglakaw ka? Nanabi kang nagdanghag ka? ayaw na sa dana Mari. Ay, kamor man kang kuyugas pre kanor. So what? So what? Ada. Magbantay ko ani niya? Ha? Oy, magbantay ko ani niya nga dili babiyaan. Mura da ay kung nagkuyog kong batang gamay. Yeah. Sige tagbantay ka basig babiyaan. So So what? Ha? Basig mawagtang. Oh, so what? So what? Uyo ko na ko, nya, umiyak ka. So what? Gawa ko. Oh, so what? Ako nang sa, kung mawa ka. Gawas pa, tiguan ka na, uy. Namado ka mawagtang, tiguan na ka kanor. So what? Pre, biyaan sa tamba, pre. Ay, ilang mo pag-away taon kayo. Tadawang mga taon, nagnaong mga taon ninyo. Lain kayo. So what? Oo, nasulat sa... Sige, harin ako, pre! Apasol ko sa Pre, pamilya pre, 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 umiyak ka, pre. Unsa? Mamiyak man lang ka, pre. So what? Ay, so... Kami nagkuyot, naong biya ni mo kanor. Kaya nga naman yung nauna ko, ano, ha? Suna? Maglibog ka, naong ba na, lubot ba na. So what?
Oh, niapas likan ako lagi. Ingon ko, huwat ako dito. Dan, biya ko dito rin. Dagang suwat, pero huyagi. Ngano ko yung sisuot nga yung dagang agi ba? Tuwa sila sa Precanor ito ay show na taon. Awan po, kapoy kay Piminaw. Sige, lingon, suwat! Suwat! Bida, mauwat ang apil. Gitanaw sa mga tao. Ay na, nag-abot pa biday mo ato nila dito, ha? Ay, oo, eh. Mabitaw lakaw ko, ibiyaan lang ko to sila dito. Paita. Sige, po sila away dito. Ay, gihapon. Sige, gihapon away. Ay, padanaw sa mga tao-taon. Kung nauwaw taon, mga tao-taon, maurli na uwaw nila. Ay, dali, eh, basig masugatan sa ito natin sila. Samot, ay bapil tang kauwaw. Dali, aritagi na rin, dali! Alam na what jeep na ha? Maagi na itong jeep na rin ba? Klaro kayo? Pastilan sa duk, kadako skarbo, nagkita mo gid mo. Ay, mabikay ito naman tawanan na eh. Mabikay na apil tang kauwaw taon. Mga video kayo batas. So, daghan kayo mo tao. Sige ka po suwat. Kung ano mga tigong. Ah, Ano, jeep, ay, para ha? Pra! Maray sa natin, ako sa tigo po. ay, ano sakay? Dali. Excuse me. Sige, gamay lang. Excuse me. Oops. Ups. Diri lang. Ya ka, Salamat tao. Nagsakay kita ta. Kalingkod kita ta. Maogyod. Ay, ba kayo manaigaw rin din eh. Anong ambiya lang sa kanako? Nga kita may kuyog? So Ha? what? Naa mo dahil nagsuhat ka po rin. Sila manadong. Ay! Huwag taon ka pagkuyugan ako pangumpla para lang magbantay ko nimo. Sa pagkabata kang gamay, nga katiguan niya nimo. So what? Ayan. Ambiya lang sa tayo, ha? Paita, ginoo ko, Diyos ko. Ay! Recorded by X Thunder Gaming. Sa sunod, ayaw na pagkuyug ha. Di ba sig mawagtang ka? Wala ba kay buot? What? Ikaw ay buot. May buot ay ka. Namamiya man lang nagkalit. Murugwa kay kuyog. Buang na pinangitan mo. So what? Sada na ako, kung mawagtang ka, kung mawani ka, iguan nga ka oy. Misil bantayan. Mare, pare. Kundangan ninyo, Mare. Kaya gipatanaw mo sa mga pasahero, oh. So what? Driver, ano nga ning JP? Kanao galing duha. Bangas ka bungot sila. Naog ka digda. Dali, dali! Naugay. Dito nagsugod ako kalagot nila. Kay sila pa'y padlungon, sila pa'y masuko. Moto kasukan ato no, wa na kay kumay pagtagad nila. Sa pagkatinuod lang na uwaw mig apil nila. Unya. Ha, mga hanggaw. Sugod karon, di na kumutagad para nila, bahala sila. Dahil pasagdi lang na sila. No, pasagdi. Magbuot ita nga, maugyo na sila. Mao na ilang batasan taon. Dili, oy. Og tao pa na sila, og tarong pa na sila, mo patuos lang badlungon. Yan mang patoo, be. Ikaw hinuloy daw badungon na nimo. Ay, mo gid ako ikahibusan nila eh. Nahiubos kay kung mura magdili kumari o kumpari. Sunod ay, hindi lang tayo, magdikain lang kita ng tawa na. Pero di tayo madamay tayo sa kauwan sa ilang pagkabuhaton nga sigig suwat. Ay, maogyod. Asa pa kumutagad ng mga tawhana. Bahala sila. Di na kumuila nila. Ana lang day, nilalikain lang kita na nila. Wa na gid mi mo duol nila. Bisag anak na lang sila sa tugkaran, wa na gyud. Unya, among gipausab ang among bay. Dong, apit na gid mahuman ang bay, dong. Yes, day. Ako nagipaspasan og trabaho day kay gusto ko maumanin kay wasawa pa'y Pasko manani. Maogyod. Maayo gid dong. Tan-aw ni mo kanos gid ni mahuman gyud. Sa sunod buwan basta walay undang ang trabaho day mahuman kita ni. Og di gani, aw blapas pa ni mga sunod buwan di ko ro. Human aning bay, dong. Unsa may sunod nimong plano? Ay, di ko ba dahil pabisingan na itong Father Siano Ubod, ha? O, di ba si Father Lucas Inok, ha? Kontakon ko si Father Darwin Gitgano. Ay, si Father Edwin Wanya na lang. Ah, o, Si sige. Father Dave. Father Tami Ugbo. O, di ba si Father Josué Ay, Kanula? sila tanan. Pero, uy, masugod ka to si Father. Busy na ba kaayo? Mga busy na ba na sila? Nya, si Father Darwin, to, apag sa buhol. Ay, labi na si Father Josué Kanula. Kito, hospitugo sa Bongga. Layo kayo. Sa layo, eh. Bita si Father Tami Ugbo. Kay nara si Nabangga, ha? So, yan. Agwatahol na to, ha? Tanang matari. Matari. Atong mga suon ka pari. Atong pa. Bisingo na. Ala, dong. Tanawa ra, oh. Ano man? Ang ato silingan ba? Kumari nato. Ay, pagbidangan mo di ha? Nay, tanaw ba? Nang lesbintana, nagtanaw sa tumbay, nagtrabaho. Ay, sagid na sila. Ay, Sama, oy. Sige niyo magagawin. Ang sama, ha? suwat na ron. Sumiyang kuha siya. Suwat lang. Pinda. Ha? May iba rin ang panday sa tulingan. Yeah. Yung katanaw. Ayay ka. Libog ka panday. Suwat na sa gyud, paita. Suwat na sa daron. Isa mo panday na yung muna iba, ha? Baby nata. Isa'y panday naman ang So uyabo. what? Oh, suwat gani, no? Ikaw nag-utok ha?
Kapuya anak nila. Uy, wag yung adlaw nga di mag-away. Unya ini kataod-taod lain kayo, sweet kaayo. Sagdi na sila. Ay, boy! Ayaw magbot! Ay, magbot! Sagdi na sila dai ha. Bida, sagdi na sila. Burbal ka utok. Kaya sagdi na sila dai. Dong, mura na kagkupot lagi ang mga tao sa itong tapadungan naman na. Ay, matas lungki ay. Ha? Katong anak ni Rumang Laki? Oh, lungki ba? Sa malamat yan, uy. Sino mat yan? Bida, mungtana lang sa tani ba? Mungtana ta kung sino mat yan. Itong lungkin, no? Unyas, Norma? Ana sige tawag hila, kay biyaan pa siyang anak, biyaan pa siyang bana, bida. Karon yung anak sa bibiya niya. Loy, kaluoy sa taong Norma, uy. Unya, asa mo kung nahiyaos na to? Lungki? Lungki. Lungki? Oh. Asa man nahiyaon? Kuan ka ng anak siguro. Mabitaw nga murag mga tao nagtinabangay taon og panglimpyo taon diha sa may atubangan nila ba kay para may kabutang nga tao sa lungki. Dong, butabang kita, dong. Ay. Karon lang gabi. Hindi kaya. Magamot lang ta. Dong, Oh, ano yun mo ka? dito sa namat yan. Naabot naman ang haya ni Lungki. Mau ba? Pero sa mong lubong, Ambot og kanus wa may gibutang. Murag ambot di ko sure lagi. Namo ko may gipaabot ang igsuon ni Norma. mau ba? Ganun magbuot man ka! Iya. Ah, Ano ano sa- gamit? Ikaw na nagpalit anak, pero ako ang palit ang gipalit. So what? Nasang suwat na sad kabastos ani nila. Uy, hibaon sila nga inamat yan. Okay, mga respeto mga tawhana. Uy, Bida. nag-away gyapon. Sagdi na sila day. Ay, pagilabot na Dili nila. ka makalagot na kay makalagot na kay sanan. Sige nagsuwat. Ay, be. Nya, kamro na to ana sila ha? Mga pasagdi na. Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod, naglagot na gid ko nila. Ug naglagot ko sa akong kaugalingon sad kay di man ko kasulti nila. Mao to nga giputol ko ng among panagkumari o kumpare tungod sa akong kalagot. Wa na kumutawag og kumari kumpare nila. Unya, Day. Oh, asa ka nagilis ulit ka? Bakaw ka? dili dong ay anak ako silang Norma, mobilar ko. Mo ba? Binagkumulakaw ka. Ikaw unsa man di kang bilar? Unal nito, sunod lang ko. Ligo ko, ilimot kayo. Ah, sige. Una lang ko nimo ha. Sulod na dito na ako. Oh, sige day. Ligo sa ako. Ligo na ako. Mga kamadto dito. Buot kayo na. Oh. Uy. Awar na yung duha. Bida. Porti mo ganing away ganyan. Karoon na. Sweet na kayo. Nagpirgan na yun na. Pastig lang. Yung matawahan na. Nagtaon-taon na yung awa. Maginanghagay mo rin sa niron. Hala na sila eh. Maligo ko. Day. Sama, sugod na pangadji. Kanina ra uy, may ra gyud ni una ko nimo kay nakaabot ako sa pangadji. Mayo. Kasabat ka. Nya, kalusan ko ng lubong ani. Murag karon naman kunong Sabado. Ay, dari ay. Kulis magali na. May kulis na matay niya. Sabado dayo. Moabot naman kuno isuon Norma. Bida no. Lamot ka. Wa pa uy. Asa may hug limos. To ara oh, isuwat la ang pangalan mo dito ay. Tara. Uyugi ko bi. Ata na hinuon. Uy. Ala dong. Ano man? Sila man din na si Kanor ug Juna oh. Ha? Asa ba? Anak ko oh. Nastungod sa butanganan sa lisahanan sa mga amot. Yung sa mga muduol pa ta. Ay. Hindi pa sila atong tuyo tao ng atong pahubot ng limos. Dili na. Unsa man na sila uy? Mulimos na sila. Anong naaman na sila diha? Basig. Bawa pa na kasuwa sila nga. Wato na lang nato eh. Mamahuman na sila. Unya Ano na. magbuot man ka? Pala ihatag na ko, pala ilimos na ko. Madili na imong kwarta. Ha? Pahuwat ya. Huwat ang paghugag imo, ay pagbuot ako. Hala no. Sa suwat! Ay, Jesus. Ano siya? Usay suwat. Paghug diha, ayaw pagkaganda kung pili akong ihog. Naam kay kwarta na. Pero magbuot ka na ako, pili ihog na ko, pili ako ilimos. Suwat! Usay suwat. Isuwat tayo pangan niya! Kalungot ron! Usalan, ha? Napulo rin yung kumaglubong! Basi ka mo may sultihon! Kamu may sultihon! Suwat! Ay, kinot. Ay, ay mong pagilan sila sa kay wa na magyud mi mangayo ninyo bisag 5 sabos kahilas ninyo. Mas kamo mo ihilas, mga uwi batasan, mga bastos mong dagko. Uy, kaya sa mo pagpinastos? Di mo maikog dai, magsige mong away bisag naas na matyan. Ay, kabalaka. Kay kung kamoy mamatyan, dili na mi mag-away. Maginataw anay na mi. Oh, Oh, bibida. bastos gid ka ha, magkinataw anay di ay ha? Ha, magkinataw anay di ay? Bastos gid ka. Ha? Ay, gino ko. Day. Ano pagbuglo na? Day. Ala!
bastos ani mga tawhana na daan na lang hinuon mi, naapil may pagkabastos. Suko kayong tagtungod, uy kay naabot pa mi dito bugno. Mi dito magibinagbugno sa may nahimutangan sa lungon ug natumba na hinuon. Karon gikihaw mi sag tungod. Kisay angay pakasadon adto, kami o sila? Unsa may angay namong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Digna. Hello, Ate Pres! Good morning! Sa tanong mga namati na ito karon, good morning! Pats, gili, mga adlaw. Oh, salamat. Anya sa tanan nga mga tao nga miinom sa atuwa pod nga Sid Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan ha na kamo ang naghimog number 1 sa tuang Sid Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo sa tanan mga taga-opisina. Ang atong imnon ang bitter nga makapabetter sa tuang kalawasan ang Sid Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Unya, Ate Pres? Okay, huwag akong pasalamatan sad. Ay nagtumar, nagbintiin ka ron ng Sid Panyawan Herbal Capsule. Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayaw yung sipyata pag inom ka, daadlaw cute. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan ng isa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ini pa niutunin mo maog hapon. Usag hapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka magkaon sa imong paniudto. Maog hapon, ini pa ni hapon nimo, inom na sa kadanog isa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong problema gyud kaayo bahin sa kidney ug UTI. Di na taangay mahadlok or mabalaka ana tungod kay doon na nay makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anong atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, aling sa kinugyot ka ay Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na itong mga tao nga may gamit sa tuang mga nindot kayong ihaplas ang Sid Liniment Oil sa tanan na itong mga kaigsunan sa Kabisayan ug Mindanao. Salamat kayo sa paghimo ninyo number 1 sa tuang Sid Liniment Oil nga tinuod yun nga mutabang sa atong mga paginahanglan o padakit sa kalawasan. Sama ng sakit sa buko-buko, sakit sa laban ang atong nya kining ato ang mga kamot nga manakit, kining mga paso-paso, kining ato ang mga dapi-dapi manakit, bikog, ay susakit sa tiyan. O plasan lang na nato og Sid Liniment Oil nga pinakadabis nga tinuod mo ang talag padot pabawol para sa kalawasan barikos beds katul-katul kuto sa kabataan ni kay pagita sa linggi kun bang haplas ta sa ato ang Sid Liniment Oil nga ana ra mapalit sa butika di ba kuya Gili? Muna kay kung nga pero ato kita sa butika. Pero yun, mo na importante. Ato kita mapalit sa butika. Kay mo na gamit itag Sid Liniment Oil na pero sa butika gyud ato paliton. Di kita mo palit na mangingilad sa gawas adto ugnay mga sa gawas-gawas sa baligya binuang na sa butika kita mo palit mga igsoon ko agi dito ang tinuod nga Sid Liniment Oil sa butika na gyud. Og digali mga igsoon sa Facebook nato bisitahan nato ang page Sid Marketing. Type na to Panyawan Herbals no. Nya ayaw kalimot nga atong i-like ang page mangigara. Nya makita diri ang tanan mga genuine Sid Marketing products. Og ang mga Panyawan products sa Sid Marketing mapalit po dato sa Shopee mga igsoon. So adto ta sa Shopee basta layo ta o dili ta naman tayo cellphone, Shopee pero o last do butika lang gyud gams. Lagi na tinuod mo na nga usahaw na to ang tabag sa butika gyud ang tinuod nga baligya nga Sid Liniment Oil og di gali sa Shopee. Muna ato mga higala mga akin drivers taxi akong igreet ka mga tigamitan kani si Eduardo Jaime dai Eduardo Jaime diha sa pinahagbong sa Cool Taxi ni Drive. Labi na gini akong mga suking nga silingan dito sa dapit sa bambu sana ila kanang tabuan ni sa akong bayo sa unagas bambu Village? Bambu sana basta diyan napita des pa nila napit das una sa amo may iskina Orel ba Okay, good. Pero Ako si Joy Babu Village diri sa Guda na siya trabaho dia. ali sa inyong na napit Sa mo dapit. Damo na dia. nya labi na gyud sa ako mga sugid paminaw dagam sa tigamitan yung Sid Liniment Oil Aha. mga minyusa ni gams Unsa ni Jennifer? mga prindi tingin Jennifer si Joy Minyusa may kanimluto sad pero may simbahan niya
magduwa na sa sila nga pilota, mahapas dayon og kanang haplas dayon kanang settlement Pero oil. talister, ang paborito na ron, ang Sid Panyawan na. Talister daan ba? Anak ni Pajango ko. Oh, believe ko anong tilis. Oo. Butana ano, ayun unsa. Butan kayo. Baso, pre, baso. Baso, Lichi. Oh, buya si Joy Minyusa niya, si Jake, si Nilson Minyusa, o si Ipip. Ha? Nagkakisalamat na sa pagsalit yun sa atong haptas. Salamat Sig kayo. Liniment Oil. Nya agad pasalamatan sa dato ato sa pagmustaw nato amigo nga mayor sa Pilar si Mayor Wilson Paho. Oo, dahil. O si Rondelia ang iyang asawa nga tuwa sa Amerika. Kumusta kaya Mayor sa imong Kumusta, mga Yor? tao Kumusta? Salamat kayo sa pag-inumpod sa ato ang said Panyawan Coffee Mix nga ang better nga makapabetter sa ato ang kalawasan makapabetter sa ato ang kalawasan. Mao na pinaka the best nga imnon Mayor Wilson Paho diha sa atuang Pilar Bohol. Thank you kayo. Salamat kayo. Ato sa Baldos Legals, nakita namin, doon na may programa nila sa amo, sa Tanang Barangay, kuhaan ka ng kaabag ba? Nya, kuhaan to ka ng, murag, basta nakita may mayor. Mayor? Mayor. Kurtis ba? Jonas? Oo. Oo, niya, iskot sa siya niya. Ako sa itong, sa bitaw, nakasuway ko na. Ha? Si Bilimitod. Labi niyo atong bagong kapitan, si Mona. Dito. Mona. Oy, Thank you, kayo. salamat. Thank you. Okay, salamat kayo. O nya sa tanan kayo ha nga nigamit sa tuang said Delimit Oil. Bam! Thank you sa Barangay Council. Usap nga nagpakabanaalan sila mga tagi-barangay. Ilabi na sa health, no? Insay committee ni health niyo diha, Kapitan. Kapitan Daisy Clavicilias diha sa Sursugon, Malabuyok. Kumusta po mga ikaagaw diha? Sila si Ranolfo o sa Avelina Birungan. Ang inyong mga bata, ha? Ayaw kalimot sa Celebrity Coaching Beauty Soap. Alang sa inyong pagpangaligo. Aduna ka rin mga sangkap ng glutathione, papaya extra, kaduna natural moisturizer. Aron magpabilin ka mga hamits, younger looking, kutis artista. Tanaw rin yung murag doon ay up-up katol-katol ang inyong panit, murag nanguno, taon sa ba? Tanaw rin murag doon ay skin problem. Celebrity Coaching Beauty Soap, gikan sa Sid Marketing. Ayaw lang magmalimot, ha? Ayaw mo nang naapan ng litay offer. Lakaw-lakaw din sa inyong kabarangayan. Okay. At tugyod sa butika, no? Kapitan Daisy, Clavicilla, Sorsogon, Malabuyok, ug iyang mga kagawads, no? Rowel Hadraki, Elisa Cibalios, Susimo Hadraki, Juvan Cape, Bonifacio Oliveros, Philmar Cueva, Crisanta Sanay, ug ingon na ang tip of the tanod, Tilo Diati, no? Tilo Diati. O ingon mo sa Secretary Juan Marie Supot, Treasurer Chris Mil Kadugong. Kadugong. At salamat tayo. Ayaw kalimut, ha? Set Celebrity Coding Beauty Soap. Gikan sa Sid Marketing. Salamat. Ati Pres! Okay, isendo na to karon adlaw, duyat. Si Digna, Ati Pres. Digna. Kanis Digna, Ati Pres. Nakasiringan mo sila kanang sigilag away. Nya, way lang itubag. So what? Sigilag so what ba? So what? Lagot kayo siya. Kada ano sa sakyanan. Kumari. Kumari mo siguro. So what? Or silingan pre. Daray, kung mari gid ay sige mare pre. Apaso na ako sa mari ninyo. Yan mga butso. Abingon sa ayaw lang bibiyay pre. Bambiya mo ni ka pre. Oy. So what? Mo ano gid say? Mare, kuha nila kanang favorite nga expression. Oh, so what? Bisag asa ati pres kada away nila so what gyud. So what? Hangtod nga naabot sa namatyan. Away so what gyapon kay galalis pila ilimos. Unya naglagot ilang mga kumpare, gaway sila. Lagot pa sig na bugno o niya tuna. Sa bugno sila dito dapit sa may lungon. Natuwad ang Tuwad ang lungon. lungon. Nalagpot ang minatay, ang minatay ni bangon igot sa kanya. So what? Mahal natin pres problema niya. Tungkol sa kabastosan ni mga tawad, nadako doon sila sa barangay tawad natin pres. So what? Pilapotan na rin yung bahala na rin. Aligres, hindi kinabuhi isang dignay. Bitaw, no? No? Pero boto no na natin pres. At katurman sa taon nila nga katong nabugno sila sa patay. Kaya natuwad taon lungon. Nura dili mga bam, apa na mabasa niya, bam? Nga, matuwad ang lungon niya, ikiha. Tinuod ba ni? Tinuod ba niya? At tanong niya ba ni magpantian mo atos mga lamatyan, no? Sige. Oh. Kung ari ka sa Ecclesiastes 7, versikulo 2, mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kay sa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay ang mga buhi kinahanglang mapahinumdom or magpahinumdom kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghulat kanatong tanan. Tinuod. Kani adto na sa atong ilang pagduaw sa namatyan. Apan ang problema lagi katuman lang kinaya nga bisag naa na sila ni duaw sa namatyan. Aron. Ari diri sa Lucas 8 versikulo na ako gisulat yalan murag 11 to 12. 11 to 12. Okay?
Kadto, niduaw sila sa namatyan, ug ang ilang mga kinaiya, nga kinahanglan imong batunan, kung naa ka sa mga pamilya nga nagbangutan kay namatyan. Lucas 8, verse 11 to 12. Ingon diri ay. 11 to 12. Okay, asa to dapit. Mao kini ang kahurugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan silang kasing-kasing aron dili sila motuo ug maluwas. Sa ato pa silang mga naa karon bisag naa sila sa namatyan, wala silang magpakabana sa sagrado sa maong lugar ug sa maong haya. Sa ato pang ilang mga kinaya, mga yawanon. Nga unta nakadungog man sila sa pulong sa Dios. Apan naluwa nila bato ni. Og sa kanang diretso pagka-istorya gulyat ka na. O sa ibutang na po mga bastos. No, mga bastos. Oh, kay ato na sa Matapalasan ba? O kay ato na sa mong bukid mingon malag gapakaulaw. Oh, ug ato sa mong bukid nga sila galalis sa namatyan gapakaulaw. Kisa ko na silang anak na ang kuan mo ni. Una nga, ang ilang gihimo, dapat punta, ilang ibutang sa lugar. Kung maglalis sila gulyat, pwede rin maglalis sila. Kung ato sila sa merkado, ato sila sa tabuan. Maglalis. Basta ano? Wa may maglalis na magsabot at uta dito na. Lain lagi ka manang. Sa ato babam, kanang sulti nga, kisa mga anak na ang sima, kisa sima. Dahil so, puno rin natin tumatyan sa good bab. Kanang ilahang sa ako nagingon ang ilang kinaya ibutang ta nila sa lugar. Kita ako bisan ako naman ko'y pagkaingon na aning minuto usahay kanang mura magdili nakapugong sa atong kwan pero kung mahimo makauna-una ta nga kaning lugar maato ma-adjust kung asa kita dapit nga maglalis kay sige malo suwat naliwat nga lini sila mga foreigner. Bitaw suwat yun nila ito. Ang ekspresyon nila suwat yun. Kada tumag suwat. Kay kadtong lain man tong pagdungog po dito sa Bohol nga nagsakay nga akong iyaan ug akong inahan sa balhabal. Unya kanang pakyaw sa balhabal duha man ka balhabal diningon ang kuan kanang akong iyaan nga oy ang inyong inahan nabiyaan mo man mular ka nabiyaan man san ingon sa driver sa dali suwat. And then nagsuwa telegrama ba? Awa na ba rin telegrama no? Dali suwat nabiyaan mo man mular ka tong balhabal dali suwat. Pero sa kitabag na to, kanin sila, kay gikiham sila. Kani, nag-ato na mas may mga na sila sa kiha, maabot sila sa barangay, at least masultihan sila kung si angay nga mga buhaton. O, aron mahayagan sila. Kay pananglitan o dili gyud mahitabo nga mahilot kanang lang kinaya nga ingon na nagulyat. Kita mga silingan kita nalay mo adjust pananglitan og naa sila dili ta paupupa mulakaw ta kay maapil ta. Di ako ganahan ko mo apupa jud ko na basta maglalis. Ano man? Ganahan ko minaw. Kung sa kaamo pa, madalahig ta. Marites tayo ba? O madalahig ta. O. Dili kay pananglitan gulyat sa ako nang gingon nga sila dili man gud sila kamao ba nga mopahimutang mopahiluna kung asa sila dapit maglalis. Merkado ba, tabuan ba, karsada ba? Wala gilalis nga sabot pa. Ato tari maglalis. Pananglitan og ana sila sa simbahan. Pananglitan ato sila Di maglalis sila. magsnabay lang. Di maglalis so. Di man sila magiglalis lain at pres ka na maglagot lang. Sila naman maglalis nga. Iyarong ba na? Bisag asa sila. Bisag asa sila. Kung maglalis sila, atlan sila. Di man sila kapugong sila kagalingon. Oo na diya. Karon. Kaya bigito ang ating naging wali presila. No? Nakainom-nom ko sa kong igso babae ka to sa uslob. Magsige sila glalis. Ang anak ng kamanghuran nga. Ma, sabaan yung glalis. Dako labi ako. Lingisig kayo mo paminaw. Atol pa mo maglalis karapitsi. Kanang karapitsi, doon na kabuntod. Nga priyang purma. Pura pagbabae nga naghayang. Ano kabuntod? Ikuha ka niya. Ang gilayon na ng karapitsi, dinhi og sa kanang Cebu Normal University. Kani mo na mong bahay. Yung dako na ko, ma. Sige mo maglalis sa baan ninyo. Atol pa mo maglalis karapitsi. Wala kong bangon. Kami abot dito. Nawala na busok ko. May dom-dom ko. Karon. Ang ato katambagan na, daig na, pasagdi lang na ilaham na kinaiya nga mingog suwat-suwat o bahala na. Balik tas kiyo natin Priscilla. Ug nay maglalis, ganahan siya kay ganahan siya mo tanong nay nasuko. Ako nakita sa kong nasuko gulyat. Nga naman. Ipupuha ka api. Salamat ka pa sa katin taluman no. Tulad ko ang paso, Tihon.